nakita mo ko ganina, pag agi na ako ba, wala nagmas, mo nagmas. Suot mo ko ang gawas mga bata ba ya, kabalo ba ya kameron nga naay ko, MCQ ron. Ha? Saman wala lang, mag-ticket na lang ko tapos lugat to ninyo sa barang sa Kuan City. Ha? Ano man kabalo ba ya mo nga multahan ba yan ha? Hello, kumusta mga katabang? Karon mangita ta og tao nga violators sa MSCQ. Tungod kay Davao City karon nag-declare og MSCQ tungod kay pataas, padaghan ang mga positive sa COVID. Okay? So karon para ma-aware ang mga tao, para maging magbantay sila pod, para dili sila magsupak sa balaod sa lokal, mangita tag violators. Okay? Atong buhaton, istoryahon nato ato ang hadlokon nga tikitan og multahan, pero instead na ato silang multahan, ang atong ihatag sorpresa, which is magamit nila karon nga panahon nga pandemya para sa gamay nga paagi makatabang ta sa ilaha. Bisan dili man dako, at least natay gamay nga i-share sila ha. Okay? Tara. Sa wala madugay, nakakita ko og mga babae sa kilid sa kalsada nga wala nagmas. Maong nihunong ko sa kilid. Gisugo nako ang bata nga tawagon ang iyang mama, pero wala naminaw. Maong ako na lang giatras ang akong sakyanan. Akong gitan-aw pagbalik ug akong gisinyasan ang mama.
Ayun. Imo na mga anak, mga bata. Kanang tigulang, yun sa man nimo. Ang Tigulang. akong mama sir. Sinong mama? Kasi ang balay. Ika na sir. Kanang naikuan. Tindahan. Na bata. Oo. Kita maguna ko ganina, wala mo nagmas. Ayun na sir. Oo. Magas-gawas mo sini. Makalimot sir ba? Pati bata sir. Pamas naman sir. Kaya mata mo kayo. Oo. Kabalo ba mo nga imisikyo karon? Kabalo lagi. Oo, nabawal maggawas nga wala nakamas, di ba? Pati itong mga bata nimo. Mo gawas mo kalit sir niya. Kasi ba? Ano daw? Nga mo gawas lang kalit ba niya. Makalimot og mas. Oo, pasuto nimo kay takabalo na, di ba? Gina-require ba na tikitan mo, multahan mo? Ha? Di ko na mag-camping mo kay kabalo ba ita karon nga pataas ang COVID, Lagi sir. di ba? Sa di pangalan nimo? Emeline sir. Emeline, oo. Anak nimo pila ka buki mo anak? Duha. Kanaw gadto? Asa yung bana? Nagdira sa ministeryo na trabaho. Unsay trabaho? Pero tiglimpyo lang. Tiglimpyo? Ikaw unsa di trabaho nimo? Dara dyan sa balay sir. Okay. Oo. Kita mo kuno ganina, pag-agi na ako ba wala nagmas, mo nagmas. Suot mo ko ang gawas-gawas mga bata ba ya, kabalo ba ya kamoron nga naay ko, MCQ ron. Ha? Saman wala lang mag-ticket na lang ko tapos lugat to ninyo sa barang sa Kuan City. Ha? Inom sa sir. Ano man kabalo ba ya mo nga multahan ba yan ha? Sir, sunod na lang sir ba kay kami yung bakalang sana. Sa dali og gawas sir, ipo ka pa sa apas sa mga bata lagi sir. Ha? Sige pa sa apas. Bantayan ninyo ang mga bata lang na magtabok-tabok daw usahay kasi makaagi ko dire magtabok-tabok. Maligsan ba ya? Ha? Kung sa may kuha niyo, ika-promise niyo sa kuha. Kami sir, magmas sir. Magmas na lang, dili na troho na. Oo sir. O sige, dawatan niyo. Sir, salamat. Grocery. Yatik lang tamo. Bihadlog tamo. Oh, buti rin niya, naigamay nga kuha, natay. Salamat sir. Yadlog lang tamo. Kabalo din na. Ay, grocery, natay mga sabon. Ay sir, salamat. Oh, tabang na ko sa inyo ha. Ha? Ay, kailan pa. Oh, instead na tikitan tamo, kanan nila ihatag na ko. Salamat sir. Ha? Salamat sir. Nay ha? Oh, sige, magamping mo ha, bata. Oh, ampingan ng bata. Kasi magtabok-tabok, kasi maligsan. Lagi sir.